Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maayong buntag mga igsoon ko diha kang Kristo o kita karon ana-ana sa ikapulog walo nga Domingo sa sulod sa tuig, sa ordinaryo nga panahon. O sa atong santos nga misa, atong iapil sa atong mga pangaliya, ang mga intensyon sa atong Santo Papa, ang pagbag-o sa mga makasasala, ang kapahulayang dayon sa tanan nga mga kalag sa purgatorio, o para sa mga intensyon sa mga devotos o pilgrims ni Señor Santo Niño. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Oh
magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan o mag-aagak, ayaw pagpahilayo ka namo og patalinghugi ang among mga pagampo, sa tanan nga nagadahi kanimo. Pasaylo ang among mga sala, ug giuli kami nganha sa kinabuhi, ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usahang tut sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Maghago ka uban sa tanan mong kaalam, kahibalo ug katakos. Apan sa katapusan, lain ang magpahimulos niini. Busa wala kini kapuslanan ug dili makatarunganon. Maghago ka ug mag-antos sa tibuok mong kinabuhi. Apan, unsa may nakuha mo niini? Wala. Ang pulong sa Ginoo. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalampanan. Wala pa ihimugso ang kabukiran, ug ang yuta ug ang kalibutan, wala pa ianak. Sukat sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, Ikaw mauna ang Diyos. Ipabalik mo ang tawong ngadto sa abog, nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tawo. Kayang usa ka libo ka tuig, diha sa imong atubangan, ingon o kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, o ingon ug usa ka pagbantay sa gabi. Tapos mo sila diha sa ilang pagikatulong, sa sunod nga buntag sama
sa mabalinong balili nga sa kaadlawon mugiti pag-usap apan sa pagkagami malaya ug malarag sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalampanan. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw aron makakabot kami og kinaadman sa kasing-kasing. Balik nga o Ginoo kanus apa kaloy ang imong mga sulugon sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalampanan. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunahunaa ang mga butang langitnon, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo ug inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo sama sa pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon o kahakog, kay ang kahakog usa kapaagi sa pagsimba sa Dios. Ayaw kamo pamakak, kay gihubo na ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang kinaiya, o gisulob na ninyo ang bagong pagkatao. Mao kini ang bagong tawo nga gibag-o kanunay sa Dios nga iyang magbubuhat, sumala sa iyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Tungod niini, wala nay Hudiyo ug dili Hudiyo, mga tinuli ug dili tinuli, mga luog, mga langyaw, mga ulipon o dili ulipon. Kay si Kristo mao ang tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah.
ang ginumana kaninyo. Manaw sa palimo, Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Imayaw ikaw, O Ginoo. Unya, may usa ka tawo dito sa pundok nga miingon kang Hesus, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanakog katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha, ug bipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo, ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao, wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya, misugilon si Jesus kanila niining sambingaya, dihay usa kadato nga mayuta nga maayog abot, na malandong siya, wala na ako'y kabutangan sa akong mga abot. Unya, may angay kong buhaton. Kini mao ang akong buhaton, miingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalik, ug magtukod ako og labi pang dako. Diin akong tigumon unya, ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya miingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran nimo undo. Anaan na kanimo ang tanang mga butang nga imong ginakinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, hoy buang, niining gayong gabihuna, ikaw mamatay. Unya, kinsa man ang makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sama sa Ebanghelyo, adunay usa ka dato nga tawo nga tigtigom og mga bahandi gikan sa lain-laing dapit, bulawan, mga alahas, malahalong sinina ug mga paintings, mga mahalalong paintings. Naghimo siya og usa ka dakong bodega sa ilang balay aron ibutang ang tanan niyang mga bahandi. Usa ka gabi ni damgo siya nga namatay siya ug anaa na siya sa ganghaan sa langit. Gitagbo siya ni San Pedro og nangutana, "Dong, unsa may imong gidala?" Niingon ang dato, "Ang akong mga bahandi, akong bulawan, akong koleksyon, tanang butang nga anaa sa ako ang bodega." Ug nitubag si San Pedro, "Dili nimo madala kanang mga butang dinhi sa langit. Sa langit, dili sukdon ang bahandi base sa imong gitigom, kundi sa imong gipanghatag. Ang imong kaluoy, gugma, pagtuo ug tabang sa uban, mao kana ang tinuod nga bahandi dinhi." Nihilom ang dato, kay sa iyang kinabuhi, nagpaniguro siya sa mga bahandi nga iya pwedeng madala.
ug nakalimot siya sa butang nga labing importante. Mga igsuon, ang mga pagbasa naton karong adlaw sa 18 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, nagpadayag sa klaro nga mensahe nga ang bahandi sa langit maoy magapadayon ug ang bahandi sa kalibutan mula bayra. Sa unang pagbasa gikan sa libro sa Ecclesiastes, giingon, kawang ang tanan, kawang ang tanang butang, kawang ra. Ang nagsulat ni ini usa ka tawo nga siguro nakasinati sa tanang kalipay ug kadato, pero nakasabot nga kung wala ang Ginoo sa iyang kinabuhi, walay pulos ang tanan. Dinhi sa Sugbo, makita nato ang atong kinabuhi sa atong mga katawhan, mananagat, mag-uuma, OFW, negosyante ug uban pa, sakripisyo alang sa pamilya. Pero usahay, tungod sa kabisi sa trabaho, nakalimot na ta sa pag-ampo, sa pag-atiman sa atong pamilya, ug sa pag-alagad sa Ginoo. Kinsa man dinhi karon ang nanimba, kauban ang tibuok niyang pamilya. Ana ba? Present, all the members of your family are here celebrating this Mass. Siguro basin ang ginikanan lang or basin pipila lang sa miyembro sa atong pamilya. Kadtong mga Katoliko nga kompleto sila nga nagasimba sa adlaw nga Domingo. Naghisgot man ta og mga bahandi, di ba nga ang pamilya bahandi man gikan sa Ginoo? So dapat nga tigumo nato ang atong pamilya at ug dalhon nato sila sa simbahan aron ato silang ihalad sa Ginoo. Kay bahandi man nato ang each member of our family. Ug nindot tungod nga kining bahandi, maong pamilya, nagikan sa Dios, dapat mga ginikanan, aton man kini, ihalad sa Dios ang atong pamilya, nga atong bahandi. Sa ikaduhang pagbasa, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa mga taga-Kolosas, giingon, ipahamutang ang inyong hunahuna sa langitnong mga butang, dili lang sa mga butang sa kalibutan. Ang pasabot ni ini, mga igsuon, nga samtang naningkamot ta sa kalibutan, ayaw kalimot sa gasa nga kinabuhi, nga gihatag sa Ginoo. Ang tinuod nga kahulugan sa atong pagkatawo, mao nga kita mga anak sa Dios. Dili kini kayang sukdon sa kwarta ug sa atong mga naangkong status or mga titles sa atoang kinabuhi. So, pasabot ba nga ang mga material nga bagay dautan o ang kwarta tinuod nga dautan? Dili. Sa document sa atong simbahan Gaudium et Spes, giingon didto nga sapagkat tinuod ang mga kabtangan dili sila malain, dili malaot, kay pwede gud nato kini gamiton, dili para sa ato ang kalaglagan, nga kita mapiampierno, kundi gamiton nato ang mga material nga bagay dinhi sa kalibutan aron maangkon nato ang langit. So dapat we need to be generous, we need to maximize the use of material gifts. Kay gikan man ni tanan sa Dios. But ang pangutana kung paano nimo gigamit ang mga material nga bagay, ang imong kadato, ang imong mga material nga bagay nga naangkon, gigamit lang ba na nimo para sa imuha lang? O imo na siya gipaambit ngadto sa uban nga mas nanginahanglan ni anang mga butanga. So we maximize the use of the material wealth that we are able to procure here on earth
not for our damnation, but for us to acquire heaven. So sa Ebanghelyo, nagsulti si Jesus og sambingay bahin sa usa ka dato nga tawo nga may plano nga magtukod og mas dako pa nga bodega. Pero giingnan siya sa Ginoo, buang ka, karon gabii kuhaon na ang imong kinabuhi. Kinsa may makapanag-iya sa imong gitigom. Unya miingon si Jesus, no, as a warning for all of us. Mao kini ang mahitabo sa tawo nga nagtigom og bahandi para sa iyang kaugalingon, pero dili dato sa atubangan sa Dios. Mga igsuon, unsa man di ay ang bahandi nga ginakinahanglan sa Dios. Unsa man di ay ang mga bahandi no nga makapasaka kanato didto sa langit. Dili ang mga sakyanan, dili ang mga diploma ug atong mga titulo ang maong mga bahandi nga makapaangkon kanato sa langit. Ang bahandi sa langit mao ang gugma nga gipaambit. Ang bahandi sa langit mao ang pagdabang sa mga nanginahanlan. Ang bahandi sa langit mao ang pagpasaylo sa mga nakapasakit kanato. Ang bahandi sa langit mao ang pag-ampo nga tinuoray. Ug ang bahandi sa langit mao ang kinabuhing matinud-anon bisan walay nagtan-aw. Ug dinhi sa Sugbo daghan kaayong mga buutan. I believe in that. Nga daghan kaayong mga buutan. Katong mga katawhan nga tag-iya sa karinderya nga naghatag og pagkaon sa walay ikapalit. Katong mga mananagat nga muhatag og isda sa ilang mga silingan. Katong mga magtutudlo nga naghatag sa ilang oras labaw pa no sa duty, no, sa time of duties no nga dapat nilang buhaton. So they extended their time, no, for their students, for their work, because they love their work. Katong mga ginikanan nga muantos para lang sa ilang mga anak. Kani nga mga buhat, mga igsoon ko diha kang Kristo, bisan niyano, mao ang bahandi nga ginatan-aw sa Dios ug gusto sa Dios nga atong maangkon. Kanunay nga gusto ang Dios nga muhatag og maayong butang kanato. He wanted to give us many blessings. Pero ngano nga murag wala sa tay nadawat gikan sa Dios. Kay basin ang atong mga kamot puno sa mga bahandi. Nasubrahan na ang atong mga kamot, no, gikuom na nato, no, ang atong mga kamot mauna nga dili na sa ta makadawat mga bahandi gikan sa Dios. So open your hands for you to receive, no, treasures coming from the Lord. Sometimes we need to let go of something, no, for us to be able to receive new ones. And that things, no, will give us true happiness in life. Busa mga igsuon, ayaw kalimot, ang kinabuhi dili sukdon sa kadaghanan sa atong gitigom, kundili sa kahayag nga atong gipaambit ngadto sa uban. So, dapat kitang tanan, no, magpuyo nga andam, magpuyo nga masaligon sa Dios, ug magtigom og mga bahandi nga walay katapusan sama sa gugma, kaluoy ug pagtuo. Ug sa atong katapusan, no, sa katapusan sa atuang kinabuhi, kay maabot man gud ang time, no, nga matapos gyud ang atong kinabuhi dinhi sa yuta. Of course, dili lang sa karon.
Kung ihatag na sa Dios kanang time aron kita iyan ang kuhaon, unta atong ihatag sa Dios o sa Ginoo, dili lang ang atong mga kamot nga puno sa bahandi, kundi ang atong mga kasing-kasing nga puno sa paghigugma o pagserbisyo sa Dios o sa uban. Amen. Palihog, manindog, ug atong iampo ang atong pagtuo. Ipahayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong nga anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dili gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya na nahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuos sa amahan. Mubalik siya nga maymayaon sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagbanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang Dios mihatag kanatog pan gikan sa langit, sa ingon nga motuo kita sa iyang gipadala. Magampo kita karon pangayoon nato nga ligunon ang atong pagtuo diha kang Kristo, diha sa pag-ingon, Amahan, sa imong kaluoy dungga kami. Amahan, sa imong kaluoy dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mamahimong epektibong ilhanan sa dalan, paingon sa walay katapusang kalipay, ug sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, sa imong kaluoy dungga kami. Nga pinaagi sa ilang pagsalikway sa kabangis, agig paghusay sa mga kasungian, ang mga kanasuran makabaton sa tinuod nga kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, sa imong kaluoy dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mapakanaog og mga palisiya, nga kanunay magtuboy sa kaayuhan alang sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, sa imong kaluoy dungga kami. Nga diha sa ilang panginahanglan, ang gugma ni Kristo muhupay sa mga masakiton, sa mga nabugatan sa ilang mga kalisdanan, ug sa mga naguol, magampo kita sa Ginoo. Amahan, sa imong kaluoy dungga kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, sa imong kaluoy dungga kami. Alang sa mga kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelyoso o pagkapari, labi na sa Order of St. Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, sa imong kaluoy dungga kami. Nga ang mga nangamatay makasulod na sa puloy-anan, magiandam sa Ginoo alang kanila.
Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Sa hilom diha sa atong mga kasing-kasing atong ihalad sa Dios ang atong personal o komunal nga mga intensyon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Dios among amahan, gipadala mo ang imong anak nga gipakatawo sa bulahang Berhen Maria. Matinud-anon unta kami mutabang sa mutubag sa imong pulong sa ingon amo siyang mapaila ngadto sa kalibutan. Kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santo sa kining mga gasa, o gitugod nga mo mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo ka namo mga gasa nga tunhay halang kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginumana ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanang mga butang, madako siya o magamay, imo nga binuhat, ang mga kausaban sa takna ug panahon, nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan, o gitugyan o gahom sa pagbuhat, uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad, aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdayeg sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidayeg ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug mga arkanghel sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon.
Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasaputan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga manginhimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Apostolic Administrator, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, kay San Agustin ug Santa Monica ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatangan ha kanimo makagakaom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong Amahan nga pasayloon ang atong mga sala, ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato.
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami sa kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibot sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
bulag kanimo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong Magampo kita, o Ginoo, pinagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga mga bagong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog ug bagong kinabuhi. Panalipdi kami pinagi sa imong gugma, o gandama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Idoko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ug sa matag pag-ampo, sabat matubag kita. Amen. Ginoo, panalangini ang imong katawhan, ug puna sila sa kadasig. Lig-una sila sa imong gugma, aron magbuhat sila sa imong kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahamturan. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, lakaw sa kalinaw ni Kristo.